Mga kablawiks nata sa Pisog Poblasyon Gihol nga Negros Oriental. Ako di ay si Blawix ug si ako kauban si Burnok. Burnok. Yo, bay Burnok. Kanang mga matay nga giluba karon. Ang positive na sa COVID. Saan mo kasulti ana? Sa mo kasulti bay Burnok. Unsa man na siya? Binotbot or purti kabot-buta? Putik buta. Kailan ka nang ginuba? Namatay niya. Napasitin niya sa COVID din noon. Bot-bot juga ayo mga kablawix. Kaning COVID karon murag kinubad ra gyud mga kablawix. Kita ra gyud mga ultimong tao. Gilad. Tinuod bay Burnok no. Murag kubad yun ang nagpalakat anang mga kawan. COVID. Nya kanang unsa kanang bay Burnok kanang nganong kanang mga hospital karon nya kana nanganak sa balay gidala ang kuan nganong di sila madawat ana kanang inunlan sa bata di naman mo gawas nganong wala man dala dawata sakto ba na ilang gibuhat nganong di sila madawat og pasyente nga Dili sakto. dili sakto bad nga health worker de mga takdan sa COVID kanang COVID na tan-aw man ako na sa YouTube sa Wuhan, China ang tinuod nga COVID bay Burnok ang tinuod nga COVID sa Wuhan, China magkirig-kirig ng tao dili na tagpila ka simana diri sa Pilipinas kanang nagpalakat ang COVID mga kubad na so yun ka nang naayo ng itamba ng COVID nga nung case sa positive sa COVID nga nung buhi pa man na kanang mga big time nga nasa gobyerno nga na si Subiri mga senador, mga artista positive sa COVID nga nung buhi pa man na ron wala mo kuno na deadly virus magka ng coronavirus nga nung mga kanang nga positive karon nga na buhi pa man na nga wala magka na itambal ng coronavirus mo na nakalibog na bay Burnok no unsa may imong laing ikastorya bay Burnok unsa may imong ikasumpay about anang COVID nga nang puti naman ang kubara ng palakat ng COVID sa Pilipinas. Hindi ka makaintindi ng Bisaya. Tagalogin ko muna. Sa may anong masasabi mo about sa COVID? Ha? Ay, hindi makapagsalita yung partner ko, mga kablawik, si Bay Burnok. Sa Bay Burnok, isa man, kanang COVID, tinuod or binotbot? Abot-bot, ay dari Pilipinas. Pero tinuod, ay ka na COVID. Ha? Too. Tuo ka? Oh. Nakakita, personal ng tao na matay sa COVID. Nakita ka? Ha? Wala ka kita? Wala. Bay Burnok. Tuo ka ng COVID kung nakita ka kan tao na matay sa COVID. Pero naarab ako no'y bag-urong balaod Bay Burnok nga kihaan ko no ng dili mo tuog COVID. Sugot ka na? Dili. Ha? Sugot ka na ka. Ikaw di ka mo tuo. Sugot ka mapriso ka? Sugot ka mapriso Bay Burnok? Dili. Sugot lang kay libre ko ka sa priso. Libre? Kay kaning naman ta sa pandemic. Sige ra tagka og lamaw ani. Kita
mangayog lamaw sa tiyangge. Nawa matay trabaho ani. Hindi ito presuhan kay libre dito pagkaon. Nya. Dili jud ka butuog dai COVID. Dai burnok. Di ka butuog dai COVID. Dili. Preso ka? Narabay ko aron nga. Presuon ang. Dito COVID. Preso ka ni bro? Preso ka ni. Unsa may kaso, unsa gurong kaso guro nga unsa may kaso nga iwana ng mga namo pareha namo ni Bay Burnok ako si Blawix dili mi motuog coronavirus kasuhan kuno mi mapriso di mi ani mga kablawix daghan ita mga priso kung usa ka sa nagtan-aw ani nga video usa po ka mapriso po ka kay di po ka motuog coronavirus. So maor na mga kablawix, maor na among video nga salamat sa inyong pagtanaw. Ako di si Blawix. Ug akong amigo, si Bay Burnok. Naami dire sa Pisok. Kung bisitaon ninyo kami wala may pagkaon, sige ra mi kaog lamaw ko dire. Gana amoy